unsa may gisulti ni Jesus nato, pangandam mo kanunay sa takna. Ana, ngilingay mong tupad, hinanganong mingaw magkaikadiha. Andam na ka, andam na. Oy, andam na ba? Oh, sige, glikay. O usa sa mga paagis pagpangandam sama ni Jesus kanigyong paghigugma sa kaaway. Kana bang kaaway nimo imong higugmaon? Kay kana manggong kaaway ug dili ta mo higugma ana, matakdan ta sa iyang sala kanang kalagot. Kinsa man sa ato rong mga politicians ang nagsigid og higugmas kaaway be na mo na ibutaran kanang sigig pakigaway ay lang nagbutare. Ikaduha, ayaw gyud higugmas kwarta. Tanawa si Judas, imbis si Judas mudaig sa gibuhat ni Maria, niingon na no Judas, kausik ba aning maong perfume, gibaligya lang untani, mahalin ginig mga 300 dinar. Ngano man, nganong kwarta man ang gihuna-huna ni Judas, kay mangawat man siya kwarta. Kinsa maron sa ato mga politicians ang sige hunahunag kwarta, ayaw na nagbutari. Sa Team Marcos o Team Duterte hay may mas hingwarta nila kana mga hunahuna kwarta ra gyud. Team Marcos o Team Duterte ay lamog tubag kanang ako lang na bang kamo ba, basta mangutana na gani ko bahig politika ay nalamog tubag ang inyo na lang otok mo ipadagana ana. Akong Osbon ha, kinsa man roy hingwarta kanang naas Team Marcos o Team Duterte ya, kanang hingwarta ayaw na nagsuportahi din ata mo butar ana. Ngano man digid na matagbaw sama ni Judas, siging pangawat hangtod na gyud hinuon ang iyang mismong master si Jesus, iya na diyong gibaligya. Inana na basta maadik nagkwarta, mawabitan ng uban na to mga politician, bali-bali lang na sila. Hain ganitong pabor nga mudaog sila or makakwarta sila, adto sila mo suporta. Karon suporta sila diris pikas. Kay kani may makakwarta sila. Human karina sa pikas. Maunay mga kinaiyas, mga hingwarta, mga balimbing, way mga baruganan, way bakbon. Bakbon ba? Paling-paling lang. Ana. Lingiyay mong tupad, inana kay bakbon. Inana kay bakbon. Hoy, kung watay bakbon, watay hustisya, magbali-bali rata atong iyampo ang atong mga katauhan, labi ng atong mga politicians karon o sa samang higayon mupili sabta
ang tinuod nga tao nga nagsunod sa Ginoo mangandam gyud sa kamatayon, ug usa sa pagpangandam sa kamatayon mao gyud ang pagbiya sa sala, ug ang makabiya sa sala kana gyung paghigugmas kaaway, paambit anang bahandi dili ang pagtigom sa bahandi, ug labaw sa tanan kana gyung pag-antos alang sa kalipay sa katilingban sa mas gibuhat ni Jesus.